habagatang isla sa Mindanao, sugatong ka sa gugma o kalinaw, mga katawan nga mahigalaon, iikasik ang pagkamapahiyumon, daliog gayon kamo sa among dapit, motosiklo sa kalipay mo utungog mo siyagit, mutuwang kuwang sa kabibog ka sadya, abi-abihon ka sa way sukod nga pagbangga. Dali suroy ta sa Pagadian, matahong nga lugar di ka mahayan, o Pagadian. Dali suroy ta sa Pagadian, mga problema makalimtan, problema makalimtan. Mga ligog mamasok kita sa mabait, isdaanon ug matinang tubig di mayubit, berhing kalasangan sa Mount Pinugis ug Mount Susong dalaga sa Lourdes, mga matinang tubig sa mga falls, naguswak na tubod sa Lourdes waterfalls, hugasan ang dugo sa puting tubig, sa Pulacan Falls walay makainding. Dali suroy ta sa Pagadian, matahong nga lugar di ka mahayan, o Pagadian. Dali suroy ta sa Pagadian, mga problema makalimtan, problema makalimtan. Dali suroy ta sa Pagadian, matahong nga lugar di ka mahayan, o Pagadian. Dali suroy ta sa Pagadian, mga problema makalimtan, problema makalimtan. Dali suroy ta sa Pagadian, matahong nga lugar di ka mahayan, o Pagadian. Dali suroy ta sa Pagadian, mga problema makalimtan, problema makalimtan.